Good morning, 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 good morning. Bangon, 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 bangon na mo diha kay buntag na. Welcome diri sa atong tulumanon lanog sa buntag. Kini na usab ang inyong tatang Melchor makiguban diha kaninyo hangtod ta alas 6 sa buntag mga higala, mga pinangga. Sa tanan nga mga naminaw karon sa radyo, sa tanan nga mga naglantaw karon sa tong Facebook Live. Kumusta mong tanan mga pinangga, mga kahigalaan, mga kaigsuonan? Andam na mga higala ang atong pagadalhon karong adlaw diha sa Southern Cebu. O niya mga pinangga, sa tanan nga mga naglantaw karon, mga naminaw karon sa radyo, lastar mo diha mga pinangga. Ang ninggawas kagabi mga pinangga ning buhagay 258. Sus, pagkatargita sa atong 258 mga higala, mga pinangga. Puwerte na po daghanas na kadaog, puwerte na po daghanas sa nalipay, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, sa atong target nga 258 mga pinangga. Pastilan perti namang targeta ani ato mga pinangga nga 258. Pagka na malang gyud mga pinangga. Congratulations tanan nga mga nakaangkon og kadaogan, og congratulations ninyong tanan mga pinangga sa mga nakadaog sa 258 kagabi. Congratulations. Werteng targeta sa atong 258 mga higala. Daghan na sab ang nalipay, daghan na sab ang nahimaya, daghan na sab ang nagmaya. Laing target mga pinangga atong pagadalhon karon, ato mga pinanggang ipakapin sa ato nga mga epektibo nga mga produkto. Karong adlaw mga pinangga, doon ako ipahigayon nga special sales tour diha sa inyong lugar mga pinangga. Ilabi na gyud diha sa Southern Cebu, o kadtong mga gusto mga pinangga mo palit sa ato nga mga epektibo nga mga produkto, inyo ra mapalit sa panimalay ni Mami Rian Adan sa Ilihan, Toledo mga pinangga. Napog ko special nga ibilin karon mga higala, ang atong special nga Double 002 mga pinangga. O sa kasimanahan gyung hinatagay, maunang moingon ko nga ayaw ninyo biyae o sa kasimana, kay mahuman manggod na mga pinanggag panghatag 1 week gyud mga pinangga para sa mga mamalit mga kahigalaan sa panimalay ni Mami Rian Adan sa Ilihan, Toledo City mga pinangga. Sa tanan nga mga nakadaog sa 002 ato ang special ato pa nang gi-announce mga higala nga di gyud pabiyaan. Pastilan congratulations ning buhagay kagahapong adlaw mga pinangga alas 5 sa hapon. Congratulations mga pinangga. Karon laing special akong pagadalhon sa akong ipahigayon nga sales store diha sa Southern Cebu o sa Northern Cebu ugmang adlaw mga higala, mga pinangga. Kamong tanan nga mga gusto mga pinanggang musugat karon mga kahigalaan adlaw ron nga Domingo. Oy ha, Oktubre 1 mga pinangga, magpalihitag daog sa Oktubre mga higala. Andam na kaayo ni ang akong pagadalhon karon. Wa nay makapugong ani mga pinangga. Inig buhagay ani daghan kaayong malipay. Congratulations sa mga nakadaog kagabi sa 258. Puwerteng targeta mga higala. Ato nang gipanghatag mga pinangga special. Congratulations. Karong adlaw mga pinangga magpahigayon ko og sales tour sa Southern Cebu. O niya magsugod ta mga pinangga alas 8 diha pata sa Pinamungahan, sa may atubangan sa munisipyo Pinamungahan. Tawag lang mo sa to ang mga higalang cellphone number mga pinangga og musugat mo mga higala karong adlaw alas 8 sa sayo lang mo mga pinangga kay daghan kaayong manugat karon
Basin o niya mga pinangga o kining madugay tag maayo. Mosayo lang pod mi mga pinangga, mugikan mig sayo. Total andam naman pod ni tanan mga kahigalaan para ranis mga manugat ni tatang karong adlaw mga higala. Mga pinangga, special niha karong adlaw ang makaangkon ani kadto yung mga makasugat. Makapalit og 1 set sa atong produkto. Total mga pinangga, gitagaan na mapud tamog chance. Daghan na kayong chance. Mga pinangga, way hurot-hurot nga chance mga higala. Congratulations sa mga nakaangkon o kadaugan mga kahigalaan. Mga pinangga, karong adlaw alas 8 sa buntag na ami diha atbang sa munisipyo Pinamungahan sa may plaza. Diha lang sa may kuprasan mga pinangga. O niya pag alas 8:30 diha ta sa entrance gate sa simbahan nga Katoliko Aluginsan. Pagka alas 10 mga pinangga naami diha sa Marcy Pharmacy Barili. Alas sugat mo siguro karon mga higala. Karong adlaw special akong pagkadalhon. Alas 10:30 diha ta sa may likod sa simbahan nga Katoliko na ay waiting shed diha. Likod sa simbahan nga Katoliko Dumanhog, Cebu. Pagka alas 11 diha ta atbang simbahan nga Katoliko diha sa Ronda, Cebu. Pagka alas 11:30 atbang simbahan nga Katoliko sa may atbang sa munisipyo Alcantara, Cebu. Pagka alas 12 diha ta sa simbahan nga Katoliko Mual, Boal, Cebu. Pagka alas 12:30 JJL Store Badjan. Pagka alauna diha ta sa parkingan kilid simbahan nga Katoliko Alegria. Pagka alauna:30 waiting shed atubangan sa munisipyo Malabuyok. Pagka alas 2 diha ta simbahan nga Katoliko Hinatilan mga pinangga. Congratulations mga nakaangkon og kadaugan. Gikan mga pinanggas pagbuhagay mga pinangga sa ato mga higalang gihatag nga 710-709. Ning buhagay ang atong 406. Ning buhagay kagahapon ang ato ang 478 target. Tagaan ta mog chance diha mga pinangga. Onya, ning buhagay pagyud kagahapon sa alas 5 ang atong special nga gipang apod-apod mga pinangga. Ilabi na gyud sa mga namalit sa panimalay ni Ma'am Mary Anadan sa ilihan ning buhagay mga kaigalaan ang 002 mga pinangga. Pastilan congratulations. Onya mga higala, ning buhagay kagabi ang atong 258 puwerteng targeta mga pinangga. Karong adlaw mga higala, sugat mo siguro katong mga gusto mga pinangga mo palit sa ato nga mga epektibo nga mga produkto. Karong adlaw special sales tour dalang atong special nga atong pagabagdukan karong adlaw mga pinangga. Mga kahigalaan, congratulations mga pinangga, ako ning ihatag karon mga pinangga ang special nga ipasunod sa 258 mga pinangga. Karong adlaw sugat mo siguro alas 8 natadas Pinamungahan at bang sa munisipyo diha lang sa may plaza, sa kilid sa plaza diha sa may kuprasan mga kahigalaan. O niya mga pinangga, pagka alas 8:30 o alas 9 ba mi maabot des Aluginsan mga pinangga. Diya ta sa may entrance gate simbahan ng Katoliko Aluginsan. Pagka alas 10 natadas Marcy Pharmacy Barili. Pag alas 10:30 diya ta manghihigala sa may likod sa simbahan nga Katoliko sa may waiting shed diya sa Dumanhog, Cebu. Pagka alas 11 diya ta atbang simbahan nga Katoliko Ronda, Cebu. Pag alas 11:30 atbang sa munisipyo Alcantara, Cebu. Alas 12 diya ta simbahan nga Katoliko Mual, Boal, Cebu. Pag alas 12:30 JJL Store Badjan, Cebu. Pagka alauna diya ta mga pinanggas parkingan kilid sa simbahan nga Katoliko diya sa Alegria, Cebu. Pagka alauna:30 diya ta sa may waiting shed atubangan sa munisipyo Malabuyok. Pagka alas 2 diya ta simbahan nga Katoliko diya sa Hinatilan, Cebu. Way lain makaangkon karon sa akong special nga pagadalhon. Kadtorang makasugat makapalit og 1 set sa atong produkto nga nagkantidad lamang og 750 pesos. Ayan yung sipyata karong adlaw mga higala. Di ay special nga akong igahatag alang sa tanan mga kaigalaan.
Ako ning gipangandaman og maayo. Inutdanay ni kusog mga pinangga. Karong adlaw mga higala, mga pinangga ayaw ninyo si Piata. Mag-ilis na pod kog alarma guide mga higala, mga pinangga. Hala sige mga kaigalaan, congratulations! Sa tanan nga mga musugat karon, pwede mo mupadangat sa inyong mga mensahe diri sa to ang cellphone number sa 0906-209-8717 0906-209-8717 mga pinangga. O kamong mga manugat karon, kamo ra man puy makaangkon mga pinangga, ha? Inyo ra ni. Ako ning giandam para sa mga mamalit sa ato nga mga epektibo nga mga produkto karong adlaw mga higala. Mga pinangga, ayaw ninyo si Piata, mga kahigalaan, karong adlaw ingon bitaw ko ni adtong ni aging simana nga kining akong pagadalon mo gawas gyud ni. Ning buhagay gyud. No? Kining ako lang gi-announce ni atong sa simana nga kining akong pagadalon sa sales store mong gawas gyud ni. Mugawas gini. Ang sa ginangatan, special kayo, di ba? Puerteng espesyal mga pinangga. Mga puerteng daghana sa nakaangkon o kadaugan. Giingna na tamudaan nga bisan pag di na ninako ibalik-balik og hatag, ayaw ni ninyo biyae 1 week. Nganong gi 1 week na to? Kay ang uban mga pinangga, mamalit mga kaigalaan, usa ka simanahan limit mga pinangga. Pag-abot og 1 week, buhagay mga kahigalaan. Karong adlaw ha, sugat mong siguro. Alas 8, na ako diya mga pinangga sa Atbangs Munisipyo, sa may plaza, diya sa may Kuprasan, diya sa Pinamungahan, Cebu. Alas 8:30, entrance gate sa Simbahan ng Katoliko, Aluginsan. Pagka alas 10, diya tas Marcy Pharmacy, Barili. Alas 10:30, diya ta sa likod sa Simbahan ng Katoliko, Dumanhog. Na-waiting shed diha. Na-waiting shed diha mga pinangga. Diha mo mga kaigalaan paghulat ha. O niya, iandam lang gid inyong 1/4 nga papel. Sulatidaan sa inyong kumpletong pangalan, address mga kahigalaan, mga pinangga. Kay tag 1 week na ang ato ang mga higalang pasa. 1 week na ang ato ang alarma. 1 week na mga pinangga ang atong serbisyohay hinugtanay mga pinangga. Para kitang tanan malipay. Oy ha, good morning ni Boss Jojo Des Barili, naka-target og 20 sa 258. Congratulations. Unya si Boss Johnny Des Pinamungahan, naka-target ra og G sa 258, nakarambol og 120 sa atong gidala ni adtong Domingo nga 002. Wa gid niya biyae. Pastilan mga kaigalaan, congratulations sa tanan nga mga nakaangkon og kadaugan, congratulations. Onya si Ma'am Wina diha sa Aluginsan, nakabagdok mga higalag target 20, rambol 20 sa 002. Target 20 sa 478. 3 hits ta kagahapong adlaw mga pinangga. Congratulations. Natural ka tong mga wa kayo mga pinangga wa kayo ba kahibalo. Magkaingon gid mo nga mauni mauna. Pero ari na lang ko sa mga die hard. Mauni akong panggaon mga pinangga, no? Kining mga diehard nako nga mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Oh? Batay lain mga pinanggang pag-aatimanon. Gusto unta tatimanon tanan pero di man maato. So ari lang ta mga pinangga sa mga diehard. Uy ha, si Ma'am Marilyn sa Sambuan nakadaog og target o sa gatos. Salamat kaayo pastilan. Congratulations, no? Oh, mga pinangga. Unya si Boss GC nga taga
ronda, nakadaog mga higala, target 40, rumble 40 sa 478. Mosugat siya karon mga kahigalaan, mga pinangga ha. Unya nakatarget pagyod siya sa 258. Nganing resulta kagabi mga kahigalaan. Congratulations. Daghan pang grasya mo abot diha sa inyo mga pinangga. Mga kahigalaan. Karong adlaw mga higala, mga pinangga, musugat ni sila mga higala. Oh, si Ma'am Nini nga taga Alegria naka-target og 20 sa 258 pastilan. Congratulations ani, unya salamat kaayo ha sa inyong pag-message ha. Salamat. Unya mga nakadaog sa 478, congratulations. Werting targeta sa 478. Unya mga pinangga, ning buhagay pagyud atong 710, ning buhagay pagyud ang ato ang 709, ning buhagay pagyud mga pinangga ang ato kining 406, ning buhagay pod ang 478 ug 002. Kining 002 believe kayo ko ani kay wa gid ko niya gipakyas. Ako gining gipangandaman og maayo ang 002. Kay ako maning gisaad sa mga nanugat ni adtong adlawng Domingo ug adlawng Lunes sa Southern Cebu ug sa Northern Cebu. Mga pinangga, maong puwerte yung daghanas na lipay, puwerte daghanas mga nahimaya. Di gyud unta ko mag-sal store karon, no? Mga kahigalaan, apan tungod ining special nga kinahanglan nato mga pinanggang iapod-apod karong adlaw, ako na lang ning sugalan. Sugalan ko ni kahago mga pinangga, haron daghan na pod ang atong matabangan. So karong adlaw sugat mo siguro mga higala alas 8 sa buntag na ako diha atbang sa munisipyo kilid sa plaza sa may Kuprasan mga pinangga sa Pinamungahan. Pagka alas 8:30 entrance gate sa Simbahan Katoliko Aluginsan. Pagka alas 10 Marcy Pharmacy Barili. Pagka alas 10:30 likod sa Simbahan Katoliko na ay waiting shed diha sa Dumanhog na mga pinangga. Pagka alas 11 atbang sa munisipyo Dias Ronda mga higala. Pagka alas 11:30 atbang sa munisipyo diha sa Alcantara. Pagka alas 12 Simbahan nga Katoliko Mual-Bual. Pagka alas 12:30 diha ta sa JJL Store Badjan Cebu. Special akong pagadalhon karong adlaw mga higala para sa mga makasugat karon makapalit og one set mga pinangga. Mga kahigalaan, alauna na ata diha sa may parkingan kilid sa Simbahan Katoliko Alegria. Alauna imedia waiting shed atubangan sa munisipyo diha sa Malabuyok, Cebu. Sugat mong siguro mga pinangga pagka alas 2 diha ta Simbahan nga Katoliko Hinatilan, Cebu. Di lang ko mga nagsambuan kay ang mga taga Sambuan, mga taga Uslob, mga taga Santander moapas diha karon sa Hinatilan. Unya ang mga taga Karkar, taga San Fernando, mga taga Argao, mga pinangga, mag-abot lang ta diha sa Barili. O di baka mga taga Argao diha sa Ronda. Mga higala, mga pinangga, pastilan. Kining akong giandam, ako gining ipanghatag karon. Bahalag pilar at kabuok mga pinangga, ang importante inyo ning maangkon mga kahigalaan. Uy, si Ma'am Ani nakadaog mga higala sa 258 target 20, 9,000. Unya naka-target og 20 sa 478 pastilan. Mga kahigalaan 002 Rumble 120 na kani. Worting lami ani mga pinangga. Lami pa ni mga pinanggas kinamayan. Lami pa ni mga pinanggas pastilan, lami pa. Gini pinakalami mga kahigalaan. Kalami gyud mga pinangga, pastilan na lang gyud. Congratulations sa mga nakaangkon og kadaogan. Karong adlaw sugat mo og siguro
Alas 5:18 na mga pinangga. O niya mga kaigsuunan, congratulations. Ning buhagay ang atong 478. Ato man ang gihatag. Ha? Ato pa nang gialarma. Ning buhagay ang atong 002. Ato nang gihatag ninyo. Ang 478 wa lang jud mga pinangga ba, no? Kung inyong panid-an mga higala, karong bulana kausara ko ni pakita ninyo og ibagdukan nako mga pinangga og 300, no? Mga kahigalaan, mga pinangga. Kausara ko nagpakita ninyo nga ni bagdo ko karong bulana, mga higala, 300 pagyud, no? 300, 200. Kadtong ni bagdo ko og 478 giusban nako kagahapon, mga pinangga. Ang kadtong 479 paligas rato sa 478. Akong gidaginot wala na to karon, mga pinangga, no? Magsugod na pod kog bag-o kada semana. Kay kung magpabilin ta mga pinangga sa atong kombinasyon last week, pabilin ta pusoy mga pinangga, no? Kay nanggawas naman ang kauban. Ato na nang ilisan. Mao na nga karon, di aman ko'y guide 1 week ni guide nako nga bag-o na pod para karong semana, ha? Para ni natong tanan mga pinangga, ha? Karong adlaw mga pinangga ako, sus pastilan din alam kung gyud mo sulti. Kay balo na mo nga mobagdok gyud ko mga pinangga. No? Mobagdok gyud ko, buntag, maudto, mahapon, magabi, mobagdok gyud ko mga kaigalaan. Oh, mga pinangga. Yahay kayong aser kay dagko kay galin. Congratulations mga pinangga. Oktubre 1, nakahinumdum ko nga Oktubre 1 ni adtong 2019 ning on the spot ang akong gidala didto sa Negros mga higala, mga pinangga. Onya daghan kaayong nakadaog. Wala pa ko adto sa Facebook. Didto ra ko sa radio mga pinangga. Mao na ha kamo ha. Sugat mo siguro karon mga kaigalaan, mga kaigsuonan. Good morning tang musugat ko karon. Dire lang ko musugat sa katatay mitring tang hapita lang ko tang wa man kay schedule dire. Oh sige. Balibaran, ha? Mga pinangga. Maayong buntag tang nakadaog yun ko 478 target o sa gatos wa gina na ko biyahe. Nakadaog ko og 45,000. Si Rudy ni diri sa Balamban tatang salamat gyud kaayo, sayang lang kay akong gibiyaan ang 002. Astilan. Nakadaog naman gud mao nang gibiya na lang. No? Gibiyaan na lang ang usa, pastilan. Pero salamat gihapon tang lain man akong gibagdukan god. Kana. Biyain na na. Gibagdukan og 1,000. Pastilan mga kaigalaan. Alas 5:22 na mga pinangga. Salamat kaayo uy. Si Ma'am Gina Baslutupan, salamat kaayo mama. Oh, magpadaon ta to siyang 5,000 mga pinanggang balato. Akong gibalibaran ay. Akong giinan ma'am, nya na lang makadaog kag 1 million. Makadaog kag 1 million ma'am, tagae kog 5,000 pero karon nga daog ra kag gamay kaayo man na. Mil-mil ra man na. Kanang naay million-million. Oh, dawat ko na mo 5,000 basta makadaog kag 1 million. Nya makadaog kag 2 million mo dawat ko. Kung muhatag ka, dawat ra ko 10,000. Pero mas maayog yung inyo na lang na ang inyong daog mga pinangga. Di man sad mahitabo dagoy nga makadaog tag minilyon ani. No? Mga pinangga, gawas lang mga galag sus pastilan. Bagdo kag 2,000. Mubagdo kag
3,000 nga mugawas target 14 milyon na. Way hadlok kay gusto tang mudaog. No? Ako di na lang gyud ko magduwa-duwag bagdok ani karon. Kay gusto man kong mudaog. Gusto man kong madato. Ako ning bagdukan. Sige tagyaw-yaw aning radyo niya. Sige tagyaw-yaw aning Facebook. Abi pa lang di ta mo bagdok. Bagdok ko ron oy. Mo bagdok ko ron mga pinangga. Nya mga kahigalaan. Ayaw lang ko ninyong mahaya. Wa mo manugat ni adtong Domingo, no? Mga pinangga. Pero gitagaan gyapon ta mog chance. Gibasa gyapon na nako inyong alarma guide nga karaan. Naadya gi-alarma nako ng 478. Ingon ko ayaw biya 5 days ha. Target kay na. Mga higala. Buenas na kaayo na mga pinangga. Magpadaog ta eh. Abi pa lang, di ta kay balo magpadaog. Alas 5:25 na mga pinangga. So, karong adlaw ha, mga kaigalaan. Alas 8 sa buntag na ako diha sa Plaza Pinamungahan at mas munisipyo ha. Nga adto lang mo sa may kuprasan. Diha mo hulat mga pinangga. Daghan kayong manugat ron mga pinangga. Iandam na gini nyo daan ang papel kaya ron di tamalangan. Sige tag sulat-sulat anang area. Kung ang special nga kung dalon kon kining naas alarma guide, no? Ayaw na mo pangitag lain. Kay inik abot ako sa area, mangita pa mo lain. Kana nang naasa alarma guide mga pinangga, no? Mao na na. Mga pinangga ayaw na mo pangitag lain. Unya, naman tayo guide diri 1 week. Ato ning ihatag di ninyo harawa na hasol. Mga pinangga. Pwede ra mo ginisugat yo, pwede ra mo dinamulantaw kay naa naman ay guide diha. Ako naman ang giandam ang guide diha mga pinangga. Pwede ra mo dinamulantaw. Oh, mga pinangga. Kamore bahala diha. Basta kining guide nako karon, ako ning ihatag haron makadaog ta. Congratulations sa mga nakadaog sa 258 kagabi mga higala. Pastilan ha. Ayaw gyud ko ninyo hagita kay na. Tablaw gyud mga pinangga. Daghang yung muluksos kalipay. Inyo kong hagit-hagiton nga sukol kog binagdukay mga pinangga. Bagdok manggatag ka ng layo or kas tinuod ka ni adto. Kini pang duol kay tinae. Duol kaayo sa small intestine. Alas 5:27 na, mamdaga ng oras. Naglakaw raman, hinahinay. Relax lang mo diha. Ayaw lang ninyo pressurain yung kaugalingon. Nga naman, ako ragyapoy magkalisod-lisod mga pinanggang inyong presuron inyong kaugalingon. Tumana lang ninyo akong guide. Maora na, mga pinangga. O, karas karon na ako'y weekly guide. Kanang nasa kong weekly guide, special man na. Mga kahigalaan, bagong weekly guide na po na akong ihatag karon mga pinangga. Bali, 1 week ni. O sa Lunes, o sa Martes, o sa Biyernes, Miyerkules, o sa Huwebes, o sa Biyernes, mga pinangga, o sa Sabado. Wala ilabad inyong ulo. Gairan na ako mong maayo. Sunda lang yung ko. Ang akong giingon 1 week atong special pinakadugay. Wa man gani nakaabot 1 week, no? Kaya ang 1 week 7 days man. Nagihatag na kong Domingo, no? Nigawas og Sabado. Pila? Unom mara ka adlaw. Wa kaabot 1 week nigawas gyud mga pinangga. Special doble pa gyud pastilan ay.
Ito yung pagkaninduta mga pinanggaan niya ato ang weekly guide, daily guide o kining ato ang special mga higala nga dalhon sa Sal Store. Karon mga pinangga, di gani mo kasugat karon, inigawas ani akong dalhon karon, muhangyo lang ko. Ha? Pasensyahay lang ta, ayaw gyud ko ninyong mahaya gyud. Ako na po inyong mahayon. Mga pinangga, no? Mga kahigalaan. O sama ni ako'y hari es pagmahay. Di man ko hari es pagmahay, hari man ko sa kadaugan. No? Inigawas aning akong dalhon karon, ayaw ko ninyong mahaya. Nigawas ang 002, gimahay ko nila, was lang manugat nitong Domingo, pastilan. Gitagaan ta mong chance ang 478 akong gialarma perting targeta. Astila na gyud mga pinangga. Ako nagilom-ilom raman ko. Kaya di ko gusto ba nga inyo ko makita nga mura na ko hambugiro. Kaya ako'y mahambugiro, ambot lang. Mao na mga pinangga, ayaw nagsipyata, guide na to mga pinangga, bagong guide ha, akong ipanghatag karon. O katong mga taga Toledo nga gustong makaangkon, pwede ra mga pinangga, mga alas 7. Maghulat ko ninyo mga pinangga, mga alas 7, pagka alas 7, ditso na miglarga ana, paingon sa pinamungahan, kay daghan kayong mga manugat karon sa pinamungahan. Paingon dito sa hinatilan mga pinangga. Maglantaw ka mura ga-eleksyon. No? Magpadung mo botar ba? Kaya bang mura mo botar? Di ba? Pwede ka na maglinya. Congratulations, Osbon ako. 002 special. Akong gipahibalo na mo nga ayaw yung biyae 1 week kay mo gawas na ning gawas yun, no? Pirting lipayan ako kagabi, naglukso-lukso ko sa kalipay mga pinangga. Grabe yun, di palang ulaw, magligid-ligid ako sa karsada tungod na sa kalipay mga higala. Congratulations sa mga nakaangkon o kadaugan, mga kahigalaan. Mayong buntag tang narambol ra nako ang 002. Oy, gamay ra kog rambol 120 ra. Ha, kalami biya na. Boss Sherwin dia sa Sambuan, pastilan. Okay na kayo na. Lami na kayo na. Mayong buntag tang nakadaog ra gyud ko gamay. Rumble 20-002, Rumble 20-478, Rumble 20-406, Rumble 20-710. Wag gid na ko pang biyaitang tag Rumble ra ko tang mausad, no? Nakaapas. Kay di man mo burak. Nakagrasya gyud. No? Maglisod pag gani tag apas, di lang nato biglaon, no? Anam-anamon lang nato, makadaog lagi ta. Makadaog lagi ta. Ayaw lag bigla Ayaw lag dali-dali Kitang tanan duna tayo sa tagsa ka mga problema, pero ato ganining dali-dalion. Iwasta. Ato lang hinay-hinayon, no? Kay lami kaayo ang kadaugan, mga pinangga. Hinay-hinaya lang. Ayaw lang bigla no? Karon, pwede kayo. Karong adlaw mga pinangga, alas 8 na ako dias Plaza Pinamungahan. Ato lamos may kuprasan. Pagka alas 9, alas 8:30 sa may entrance gate sa Simbahan Katoliko Aluginsan. Pagka alas 10 di atas sa Marcy Pharmacy Barili. Pagka alas 10:30 di talikod sa Simbahan Katoliko Dumanog Cebu na ay waiting shed diha. Onya,
Alas 11 di atas sa atbang simbahan Katoliko Ronda. Alas 11:30 atbang sa munisipyo Alcantara. Naata diha mga higala. Alas 12 diha ta mga pinangga sa simbahan nga Katoliko Mual-Bual. Pagka alas 12:30 JJL Store ba dyan? Alauna diha ta sa may parkingan kilid sa simbahan Katoliko Alegria. Alauna media waiting shed atubangan sa munisipyo Malabuyok. Alas 2 simbahan nga Katoliko hinatilan si Nanay Prising nakatuluan gyud ganay nakaupatan. Kadaog ni katulo kaupat ba to? Nanay Prising dia hinatilan. Congratulations sa mga nakaangkon o kadaogan, mga pinangga! Atong oras mga higala alas 5:35 na. Arang-arang kay ni iswag ang oras. Tag mo siya akong bagdukan. Kini akong dalhon karon bagduki. Aron mo dako imong isay abot sa dulunggan. May pamukanta tag sayo mga pinangga, no? Mukanta tag sayo palagsik ni nga kanta ha. Pawa sa duka mga higala, no? Ara. Nindot ni nga kanta mga pinangga. Komedi ni ha, komedi. Nindot ning kanta ha, mga higala. Ato ning kantahon mga pinangga. Mukanta ta oy mga kahigalaan, mga kaigsuonan. To mugdi ta kay balo mo ka. Paglipay tadaan, no? Na punaan pa gid ni nato atong kalipay unya mga pinangga. No? Unya mga kahigalaan. Mga kaigsuonan. Andam naman ato sa ning kantahan mga pinangga, ha? Ato ning kantahan mga kahigalaan ang atong kantahon kining viral ba? Kini. Naunsa na mga higala. Tatuan na mga kahigalaan. Murag di man ni mao. Di ara mga pinangga. Ato ni mga pinanggang kantahon kay andam na magyud ni karon mga pinangga. Ato na lang ni yung pastilan na malang yun, no? Nibalik mga pinangga. Ato ning kantahan daan mga pinangga. Mo ni akong kantahon unya inig buhagay sa atong pagadalhon karon mao ni akong kantahon mga pinangga. Kini ha. Nya mao ni. Paminawa gani ninyo mga pinangga. Ako ning kantahon. Mo ni akong kantahon unya inig daog mga pinangga. Oops. Di ara hapit na. Gamay na lang kuwang mga pinangga. Ulat na lang, gamay na lang. Tara. Ni feedback ang ato ang mic. Dara. Ngew. Sulbad ang problema sa mga makakita sa espesyal karon nga bagdukan nato kitang tanan makadaog malipay ang tanan dili magmahay mahimaya sa kadaogan nga akong bagdukan karong adlaw
Unsay pastilan mga pinangga karong adlaw. Andam na kaayo ang atong special karong adlaw mga pinangga. Sugat mo siguro alas 8 diha ta mga pinangga sa may plaza. Nakilid sa plaza dunay ko persan diha mo pagulat mga higala. One set sa atong produkto 750 pesos. Atong Bioherb Healing Tiki-Tiki, Bioherb Capsule, Bioherb Oil, Bioherb Eyewash, Bioherb Herbal Beauty Soap. Mga pinangga, alas 8:30 diha to sa may entrance gate sa Tubangan Simbahan Katoliko, Aluginsan. Alas 10 diha ta sa Marcy Pharmacy Barili. Pag alas 10:30 diha ta mga pinangga Sweeting Shed likod sa Simbahan Katoliko, Dumanhog, Cebu. O gaonya mga pinangga, alas 11 diha ta mga higala sa atubangan sa Simbahan Katoliko, Ronda, Cebu. Pagka alas 11:30 diha ta atubangan sa munisipyo Alcantara, Cebu. Pagka alas 12 Simbahan Katoliko, Mual, Bual, Cebu. Pagka alas 12:30 JJL Store, Badjan, Cebu. Pagka alauna diha ta sa parkingan kilid Simbahan Katoliko, Alegria, Cebu. Alauna:30 diha ta Sweetie Shed atubangan sa munisipyo diha sa Malabuyok, Cebu. Alas 2 Simbahan nga Katoliko diha sa Hinatilan, Cebu. Karong adlaw mga higala mga pinangga, sugat mo siguro andam-andam na lang mo lukso mga higala. Alas 5:40 na. Unya daghan kay salamat sa mga naglantaw karon sa tong Facebook Live. Shout out mga pinangga ni Ma'am Dolores Selvero. Morning tang wala tay asa man ni? Mao ba? Sige. Unya okay, salamat na lang sa mga nag-comment mga pinangga, no? Aretas text mga pinangga, ha? Anetas text. Good morning tang sugat ko karon. Diri lang ko musugat sa Barili. Tagamantalungon ko tang. Oy ha, sige salamat kaayo. Unya tang one set ako tang sugat ko karon diri sa Mual, Bual. Sige sugat mo siguro karon. Mga pinangga last number 5416. Sugat ko karon tang diri sa Badjan. Sige salamat kaayo. Unya gikan sa last number 0213 tang sugat ko karon tang diri sa Hinatilan. One set ako tang. Sige karong adlaw mga higala. Tang musugat ko karon tang. Salamat kaayo diri ni sa Sambuan sa Hinatilan ko musugat. One set ako tang. Sige daghang kay salamat ninyo mga pinangga. Mga kahigalaan. Maayong buntag tatang sugat ko karon diri sa Ronda taga-Argao ko tang. Oy ha mga taga-Argao ha nga musugat sa Ronda karon. Ako lang gining andamon gyud maayo ang para inyo. Kay layo kayo ng Argao mga pinangga ana sa Ronda musugat. Tang salamat kaayo musugat ko karon. 478 tang target G's Ragyod 002 Rambul G's. Ginagmay lang tang di lang gid nato pugsyon. Nakadaog ko ginagmay wa ko kadaog sa tag 500 pastilan. Oh, mga pinangga na pulaan siya sa tag 500 nagtag G's naman lang noon. Perting naghanas text mga pinangga sa paghurot og basa ana. Kanang gapula wa pa na nabasa. Perting naghanas text gyud. Mga manugat karon mga pinangga, ha? Perting naghanas nag-text. Mga dauga na mga pinangga. Wa pa na nako mahuman og basa, no? Kamo murag wa mo diri kay murag di man pumuhilig og text mga pinangga god. Mao na. Karon ako ning pangbasahon mga pinangga, ha? Maayo nga buntag tang sugat ko karon sila ni diri sa Mual, Bual. One set ako tang. Sige daghang kay salamat ha. Tang one set ako tang diri ni sa Cagayan de Oro. Ipadala lang diri tang. Ha? Padalan pa ta mo alarma guide.
Pastilan. Padala ko na akong guide ha. Mga pinangga, mayong buntag tang musugat gyud ko karon. Salamat sa imuang 002. Wa gid ako biyae kay ingon man ka. 1 week mo gawas, ning gawas gyud tang ingon ko. Ni adtong Domingo gipang-ingnan ta mo tanan mga pinangga. Nga kanang 002 ayaw ninyo biyae kay 1 week mo gawas na. Congratulations sa mga nakaangkon o kadaugan, mga pinangga, mga kahigalaan. Grasya! Grabe yung grasya ron. Ako, pasalamat na lang po ko kay gahapon, nainamalit gahapon, ang special nga akong gihatag, 002 pa, no? Gahapon mga higala, mga pinangga, no? O niya, mga namalit, kika na tong Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, hantod kagahapon, ang among gipanghatag nga alarma guide, akong gipanghatag nga alarma guide, nga naay special, walay lain na adiha ang 002. Ang mga gahapon lang namalit, naka on the spot magahigalaan. Gipaningot ko kog bugnaw gahapon pag ingon nga ni buhagay ang 478. Gamay ra man utak kog daog na gipaningot man kog bugnaw. Kaya kung nao sa kalibo pa, siguro akong singot gahapon mga pinangga nga murag binukal. Gipakita man ta mo ana, gibagdukan ako pila ta akong gibagduk. No, basta gibagdukan ko na 478 karong bulana. Akong gipakita ninyo. Then kabantay ba mo nga sige pa kog pakita nga nibagduk ko? Wala, no? Mga pinangga. Mo na mga sign nga wa ninyo masabti. Daghan kay kog mga gipanghatag ninyo di mga kuan ba? Mga kanang bitong mga ako rang ipasambingay, isign-sign lang nako nya wa di man masabtan. Lisod man punta mga pinangga kay lisod pod. No? Pero kato nindot gyud to siya. Ako pamgiingnan ang uban nga ninyo biyay kay mong kawas taga-Tabuilan nanugat adtong Lunes. O magduki ninyo na kay pakauson ta na. Di gawas. Congratulations mga pinangga. Alas 5:47 na. Mga higala. Congratulations. Ayaw mo kaguol kay di man ipinong sanay, ha? Ang mga manugat karon, mga mamalit karon si manahan, maoy akong serbisyuhan. Pero mga pinangga, na naman po tayo guide eh. 1 week, usa sa Lunes, usa sa Martes, usa sa Miyerkules, usa sa Huwebes, usa sa Biyernes, usa sa Sabado, ako ning ihatag ninyo. Pero kini atong special, di gid ni siya pwede biyaan ninyo 1 week lang, no? Kapila na gyud ko sige balik-balik. Kamo mga naglantaw sa Facebook kay balo na gyud mo. Kay balo ko sige balik-balik. Basta special 1 week na siya. Ngano man paghatag na to ana, pirting binagdok kay ana, bagdok diri, bagdok dito, baligyaan pagbaka, baligyaan pagdaruhan, baligyaan pagkaingin mga pinangga. Pastilan. Karon wa nay katam na gabi. Mailang gani nakadaog gahapon nabawi mga pinangga. 1 week, no? Kay ang uban manggod laayon man na. Mao bitaw na ko 1 week kay kanang uban magpalaila-ay di gina kadaog. Kanang magpalaila-ay so imposibleng makadaog. Di ta magpalaila-ay di lang punta magpalabi. Total na aman tay guide mga pinangga, no? Mga kahigalaan. Di ta magpada pero
hinay-hinayon lang ba? Ang importante, wa ka diha laaya. Kaya kung laay-laay, sige laay-laay, laay-laay. Antod man ni mga pinangga, pastilan. Nang laayon, tas atong kinabuhi, madugay na tong sige laay-laay. Atong lawas, maingon na lang gilang takway. Daghan kayo salamat sa tanan nga mga naminaw karon sa radyo. Daghan kayo salamat sa mga naglantaw karon sa tong Facebook Live. So, karon mga pinangga, andam na ang akong pagadalhon karon. Akong usbo na andam na. Ako ning ihatag karon, ipanghatag nako ni karon para ni sa mga makapalit og one set karon adlaw mga pinangga. Unya mga kahigalaan, mga kaigsuunan, moingon ko 1 week. Nya magsalig na pud mo kay 1 week pa man na. Unya lang tayo inig kakuan oy. Unya lang tayo inig dool-dool na. Kay maniguro mong kita di ba? Okay ra man na, sakto man na ini wa. Maniguro gyud ta oy kisa di maniguro gon. Why di maniguro? Ang kumpiyansa na pud ang uban. Unya na lang ta kay 1 week pa. Ni gawas diretso. Nga naman, mga pinangga, nagpaulahiman mo. Oh, mga pinangga, ubuha kay kalit. Impas na san. Wa gihapon, no? Mga pinangga. Mao na, di lang gid nato biglaon, no? Kay nag-agad raman ta, mga pinangga. Basta ang akong limit sa akong special 1 week sa makaagwantara. Gipahibalo na tamudaan, mga pinangga, no? Sa wa pa ni nako gisabwag, gisabod, mga pinangga, sa akong mga manok, ang akong tahop, ako intaw ni mga pinanggang gibasa. Ako ning gisaktos humol og tubig, mga pinangga, haron inig tuktok sa akong mga manok, dali ra kaayo nilang malamoy, dili matukan. Oh, mga pinangga, asa matukan? Saktuhon yung tubig, mga pinangga, aron di ta matukan. Daghang salamat sa mga nagpa-reserve, sa mga manugat karon. Salamat kay ninyo ni amping mos inyong biyahe, mga pinangga. Ako maligo nako kay musayo ra ba mi, no, mga pinangga. Kaya katong mga gusto mo palit karon sa panimalay ni Mami Rian Adan sa Ilihan, pwede ra kayo, mga pinangga. Dayon, manamilit kog sayo sa atong tulumanon, mga pinangga, mga kagalaan. Are kay mangandam ko sa magguan pa ko, maligo pa ko niya. Magkuan ko ron, magbarong ko, mga pinangga. Oh, dili day magpulo ra day, no, katong pangkuan ba? Katong pang abogado. Magkalisod abogado. Katong akong pulo nga magdalag kadaugan, katong sa kulor ato, mga pinangga. Katong pulo na ko nga swerte kayo sa una pa to, ibalik ko tong sulob. Oh, nakatong akong sapatos nga kining 7 ka buok kamal. Unom na lang to kay napangag. Bata ko'y suot, mga pinangga, kay datog buinas. Sige, kamo mga naminaw karon, mga naglantaw karon. Salamat kayo ninyo tanan. Kita-kits ta karon adlaw mga higala. Special akong ihatag ninyo. Special nga weekly guide, daily guide. Lahi na niya, di na ni pareha sa una. Mga pinangga, ako na ning gibag-o tanan. Unya kada semana baghuon nato, mga pinangga. So kato lang ganahan, mga pinangga, mo avail sa to ang produkto, one set 750 pesos, mga pinangga. Ina na ning maangkon ato ang pakapin, mga pinanggang special nga daily guide, special nga winning guide, mga pinangga. So guide alang kanato tanan, mga kahigalaan, di atay bagdukan karong adlaw, mga higala, mga pinangga, mga kaisunan. Bagdok tabsan kanang usagatos, no, mga pinangga. Okay na kayo na, mga higala. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kalang inyong tatang Milchor, ibilin ko kaninyo kining gabayan sa pag-alagad.
Magnilumbaay kita sa pagpabos kay bulahan na magpabos kay siya ipataas, alaot ang magpataas kay siya ipabos. Ang buotan na magibuhaton ni sulugon, mubuhat bisan wala diha iyang agalon. Hangtod sa sunod higayon, nagasalamat sa inyong pagpaminaw mga pinangga. Bye-bye! God bless natong tanan.